Gasolina mo dia. Palit na mo. Oy, palit na mo gasolina dia. Kung wa mo'y gasolina, hala tubil na mo aron na amoy gasolina. Gasolina. Oy, boss, gasolina ako, boss. Kapilang gasolina. Ay! Simpard, brother ne, para nimo tagaan ka na ako o tag 500 ang litro. Kaya wata ka balaw kung mato ka sa unahan, mahutan ka gasolina. Mato pa klase, dili na palit kay tag 500 ang litro. Barato ka, ayo. 500, matay po ng 500. Laway, inti naman din eh. Tag 500, boss? Ay buang, kapila mo na akong balik-balik ka, ka 20 ka 50 ka 100. Ah, matay po ng tag 500. Matay tag 80 raman nakapinatong unahan di ba hatong lungsod? Aw, ikaw, ganahan ka makaganoy ka. Hala ato sa lungsod, kung gimahalan ka niya akong gasolina. Ka na nimo. Matay, wala dyan ayon ng kalibutan ron. Tag 500. Ay tuod, mudagan madagay ka untag kunsiya. Oh, tuon, pod. Ayaw kalimot. Ano, nagkabalo man tuod ka? Ay, buang anong di mamakay balo nga. Ilado ka ayaw ka direng mudagan kuno kag kunsiya. Lunya, mo pa 500 din dito? Kung may mong manggaling, ihatag rin magay dagway na inimo, kay mubutar ko nimo. Oo. Gituyo man ko na ako ni karong ginansya pa na akong gasolina. Kay panahon og naik kamangay basta kay nako ikana ba witik-witik. Matay maruwa ka nimo kunsyala ka. Matay di dino ka mudaw ka nimo kalaki. Anong dili man ang dako man kayong tabang nga ako aning barangaya ni ako pamaliga gasolina. Kay panahon kung makagmalahan mo, makaganoy mo, di makagtobel mo, tukan ninyo na. Oo po, sakto puno ni mo giingaon, pero matay po ng tag 500. Matay di na dyan noong kumutuog tag 500 ng gasolina. Mas maay pa'y mauli ka, di ka na ako butara. Pudlaman, butari pudlaman ko bisag hospital ba? Kay dako na biya kayong tabang na itong barangay. Tanawa asa man ka, tag 500. Asa man ka, 500 or sa 1,000. Now, barato ra kayo ni. Kani akong 500 ml, tungag litro man so na. Subale, 38 so na. Pero ikaw may mo palit. Udi na ako ni ihulog og 20 pesos kay mabutar man ka. Ano mo mas maayo, matay. Mo ni ang ay butaran pagka kunsyal. Butaran ka na, di ka na kalimtan kunsyal, ha? Salamat kayo. Ayaw kalimot mo. Tublay, nali na nakadiya. Oh, tingkali na pero lugi. Tag 20 pesos sa kung hatag niya. Ah, tamo-tamo sa katubnoy, nalugi na inuuntaan eh. 괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아.